Karon nga hilabihan kabisi na ang mga tao gikinahanglan na usab nga musagop sa mga kabag-uhan o mga panikaysikay nga lahi sa naandan. Sama na lang sa mobile karenderia nga ang tag-iya mao na may manuktok sa pultahan mismo sa iyang mga suki. Atong sundan ang panikaysikay sa mobile karenderia girl nga si Rose. Kini pinaagi sa RTV Presents ni Alan Domingo. Kini ang nagkadiyang putahe nga gilatag nga anaa pa sa ilang mga sudlanan, lamian nga maoy kinaham o gibalik-balikan sa mga suki, ilabi na ang kanon nga giputo sa hinalog nga dahon sa saging. Kung tanahon murag naa sa yanong karinderya ang pwesto niini, apan anaa lang kini sa gawa sa buhatan sa mga suking trabahante. Siya si Rose, ang tindera, kusinera, kahira ug uban pa. Imbis isulod daan sa mga plastik ang pagkaon, ang masudlanan na lang ang iyang dadon aron makapili og tarong ang mga tao. Kinahanglan paspas ang lihok ni Rose tungod kay iya pang habwaon ang mga food containers gikan sa dagkong bag. Unya iplastada aron makapili ang mga customer. Sulod lang sa pipila ka minuto si puso na usab niya ang mga tindang pagkaon kay mobalhin na usab sa laing buhatan aron didto mag-display nini. Dili lalim ang iyang gibuhat tungod kay mano-mano ang iyang pag-alsa sa mga tindang pagkaon. Usahay anaa siya kauban apan kasagaran siya ra ang mag-abiba sa iyang mga baligya pagsaka kanaong sa mga building di nahimutang ang iyang mga suki. Matod ni Rose, gihimo niya ang mobile karinderya tungod kay diretso na mismo sa kananan sa ilang mga suki ang ipamalit nga pagkaon. Inay isulod pa og plastik nga makadaod pas kalikupan. Tulo na katuig niya kinigihimo human mi-expire ang kontrata sa kantin sa City Hall. Busa aron mapadayon niyang maserbisyuhan ang iyang mga suki, siya na lang ang muduol kanila. Masukihan pa man ko ani kay malingaw man sa ko. Malingaw sa ko murag dadwa-dua. Challenging kayo niya. Oh, gusto. Yan, exercise. Exercise sad. Exercise sad ni nako nan gamay nako. Alang sa mga kawani, dako o ikatabang kanila nga makadaginot dili lang sa kwarta kung dili sa oras kay dili naman sila moadto sa layo. Ilabi na nga non break ang ilang serbisyo busa human nila og palit sa mobile karinderya nga manuktok sa ilang opisina balik trabaho na usab. Okay ra kay sir, mas kanang medyo magaan-gaan sa namo ba. Di mi maka kuha na og oras na taas-taas dito sa gawas. Nalipay sad mi nga mosori ra sad sila diri sa office kay at least kana sa timpo nga team break sad namo makapahuway ra sad mi nya dili na mi magnaog-naog sa silo. Wala sa milain ko andirer man ginong pangwatahan sa City Hall. Sumurag ka na, kamo na yung ipaduod dito. Kami na lang kami na lang mo hatod nila. Matod pa nga sa panikaysikay, way kakumpetensya kung dili ang imong kaugalingon pinaagi sa pagsagop sa mga diskarte nga makatabang sa paglambo sa atong kinabuhi. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.